Aina kamaina hero Why na ibu Facebook ay gikwang makada na option naman ay. Mag-himit pa ganyan masupik matang thaki. Adoy di tinaw na si dagi. Rio na takmi na rasiko. Koy na tre ko. Kano mataw siya? Oh sir, kano taw ito? Kaya may gimamanda. Kaya katsingada na. Sige! Nang buka na lang eh. Kaya magayam saning ito. Para sa patras ay si Facebook ni Facebook. Oo, nang singarang nahantanin niya mayam na video ka nang undat hangat ko ka tataw rin siya. Ado, jikti ay siya. Nagidat niya danan niya. Mayam ba ito ko din eh. Nang nanamagi sa ngom tayo ngayon matamdagi mayam na kanura may ipawas eh. Tamdu ka nang di mayam na macin siya na undat din selfie ka mayam tagan na rin ba. Kayong ka na da bida. Ibu mo, macin siya makanggudo. Muhiso haji ikai da na niya di selfie ka kaptara me. Macin nga siya matangalaktara ba ni. Ado siyang takta ham siya haji singnara ba ni. Hai ba di aigi pawar se khanga ba ni. Ado karino ne nangi pawar hai bubu. Ay tong na ka ng video ka thagal ko na pisa ka mayam da ka ng pithara buhay siya. As video na te bungo. Hanagi macin siya ba selfie do. Ado ra siya haji ti ay pisa siya sa mo da pithara. Kamay na hero. Kamay na ibu Facebook aigi kwang makada na option naman ay. Madu himit pa ganyan ay siya. PS hai ba siya. Ito mayam all ba ni. Kayo na ibu mo nang PS hai bu. Ha? Ito PS hai bu. Ba bu ka tagadri ne. PS hai ba din ne. Mayam na sum khangbai lon da hai ra ganyan. Aigi miru ni. Hai di. Ado sum ay niya ba. Ba tanggalak pa di post di bungo ito. Nang makahinga na natin. Kanagi luhong ba. Hoy ba. Ready sana ba. Ready program ini cara takwa tumba pai ba ini lope na mag. Aduh, ini paisa re. Sa pithari mi adu ra su. Era ibungo nang na fana power su mayam ba YouTube group na nang kaidong idan na moy nang. Sumop na moy nang mayam ba YouTube group na. Kari na moy do ni. Kay no masibu ay mun de kay na power dale tawili la sibu. Ina mung soli do ibungo itu. Kay mate da sum wakan mo dum khalam ba ni. Ado mayam ba na si nang na jam phagulak pa si wakan yam nungai te. Mayam masupik matang thaki. Adoy di tinaw na si dagi. Rio na takmi na rasiko. Koy na tre ko. Hoy ne. Ado mayam na ay YouTube channel sila yang video ba sila ko ay panumak na sila lay ba sige like button na siya amtang sumaya na video mo. Aduga sa nathoy ba subscribe siya amtang mayam na press to video mo bell icon do on to video mo. Mayam my video channel my video ni. My YouTube channel my YouTube ni. Ay gi Facebook ta yang video ba sila ko ay panumak na ay channel siya matakta ada follow ay na blue masu mathoy ba siya. Asi amtang mayam na press to video mo. Nang gi ay mataw tami na tra nang tinaha. Nang ay mataw tami niya ba. Nang gi do na subscribe ni ay siya na follow ay do ni ne. Kanina sibu.